and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Milikay ta sa highway kay duha ka checkpoint ang timuntar dito. Mayo din kay wala checkpoint. Bantay ka, Juan. Tanawa sa unahan. Uy! Nga may checkpoint man din eh. Gibituhan ta. Mubalik kisagi. Ayo, padayon lang. Apat. Padayon lang. Nakita na ta. Pero di. Anduan to karabas na ilaw sa tangkiyan ni motor. Dili mayo padayon ta. Padayon. Ako'y bahala. Karudi. Ako'y bahala. Karudi. Abante. Abante. Magpadakop ta. Magpadakop ta nila kung patay na ta. Sa ito yung kasukol na karabas na ilaw sa tangki sa motor. Ilukar diya. Ngarong mihunong mamo dito. Pagkakita ninyo nga may checkpoint, mihunong dayon mo. Lisensya na imo og rehistro, hinining motor. Dili ni among motor. Amo lang ning hinuaman sa among amigo, sir. Nakay-lisensya bay? Bay, ito na ba kay lisensya? Dara sir. Ang rehistro. Kadiyot sir. Dara sir. Okay. Kompleto na imo. Salamat ha. Dawat ang imong lisensya o ang imong rehistro sa motor. Salamat sir. Makalarga namin sir. Ayaw na. Nga nung nag-apura man ka, Paselo ako sir. ok ba ang lingkuranan sa motor ni mo be? Nakadungo ka bay? Matol na ko, ok ba ang lingkuranan sa motor? O sir. Oh, usa man ang ilaw man ang mga panapton sa iyo, Bax. Trapo na sa motor. Bibi. Kuha. Masig na'y armas diha. Watan may armas sir eh. Mag-uuma ko sir. Huwag kinay akong kauban. Mangingisda ni. Naa ang dagha mga NPA nga mag-uuma o mangingisda. Tabi. Iswag dito. Atras dito. Palayo sa motor. Nga naman sir. Palayo kay ako tanaw ng ilawom sa tangke. Kay sagad mo na ibutangan sa armas. Sibog dito. Sakpan namin. Sibog ba? Oo. O sir. Ha! Daan pagyud ko! Gusto na. Usa na niya sa akong kilid. Tumoy na sa kong armas. Nga niya sa bulsa sa kong jacket. Kalma lang. Kung kablito ni nako patay ka, mao nga kalma lang. Kay magigsulti ko nimo sa hinay. Okay ra nimo. Mga NPA mo. Mga mumi. Ug ikaw mo'y labing una nga maamong kung dili ka mo tuon ako. Kalma lang. O magsulti ta dito sa unahan gamay. Mamatay man mi. Pero ikaw mo'y labing una nga mamatay karon kung dili ka pahangyo. Saman, di ka mo sugot. Salamat kami sugot ka. Mga NPA mo. Dili may NPA ba di? Unsay pa di? Paminaw. Kay mao kini nga akong code number. Code? 08-18-50. Memorize ha. 08-18-50. Dili ko mo tuon mo. Ipakita ang imong ID. Igo na kinan ako. Hain ang imong ID. Niyang yawi sa motor. Dadani.
Dadang to sa inyong team leader sa checkpoint. Ipacheck ang akong code. Nganong ihatag nimo kining yawi sa motor? Aron makasalig ka nga nagsulti ko nimos tinuod. Og dili mi makabiya din eh. Lisod ang sabton. Ug kung ma-check na ninyo, palihog, ayaw gin mo paglangas. Kinahanglan nga mularga lang ugwa. Og ibalik ka ng yawi nga rin ako. Okay. Mauban ka na ko. Ubanan ka na ko. Aron mo to umusa kong gisulti nimo. Tana. Likuyog si Rudy at itong militar. Tuwa sila pa ingon sa sakyanan sa mga pasista. Napikin ako. Pus naman, akdam na ko si Rudy. Kau bantu ni mo? Oh, sir. Kau ba na ko? Oh, palaga, siya ba? So may problema nga, waman mo palat ka ha? Zero 81850 ang code. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Thank you, sir. Search. Sir, parang sa sila. Ayos na kilapti. Kung mao ka na, sir. Tinudang tanang. Huwag mo salot ninyo. Huwag mo salot ninyo. Yes, yes, sir. Yes, sir. Sir. Abi ang yawis motor. Thank you. Sige. Sir. Usa siya ka Major Sarge. Major? Pata apagod. Katungi ang kauban. Unsa man to? May code sab. Tingali. Wala problema. Larga na. Nga naman to. Unsa man to? Unsa man mo? Anong wa naman tayo nila hilapti? Para self-defense ang atong mga armas. Ilabi na nga, daghan na kayo mong mga NPA din sa Negros. Ang good. Sige, bulhot. Kaya mihatag sila og lugar na to. Bulhot! Mainom ko og soft drink diha sa tindahan at bang skampo. Sige. Ano lang ko sa motor? Okay, arin ako. Matod pa ni ka, Andres. Panidaan ako ang mga lihok ni Karode. Midaig ko siyang katalagsaon. Dili mo panik. Kalma lang gyapon bisan naas ka apiki sa sitwasyon. Gitanaw niya ang entrance sa kampo. Nakuha na ni mo ang atubangan sa kampo? Humana. Hinay lang dagan. Mugtuyok tanga to sa suba. Hinay lang kahuan. Oh, Karode. Ang taytayan. Oh, ang taytayan. Rudy, Tana. Mamalik na ta. humana? Humana. Tana. Ka-Andres. Nahumanan ako ang plano. Mayo. Diyang hinimo na kong mapa kung unsaon pagsod ang maong kampo. Kano sa ka mohatag og briefing namo, ka-Andres? Dili akong muhatag og briefing sa maong raid, Karudi. Kinsa man di ay? Si Kahuan? Dili sab si Kahuan. Ikaw ang akong gipabuhat sa plano. Busa ikaw ang muhatag og briefing sa maong raid. Ug ikaw, Karudi, ang mangu sa maong raid.
everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!